Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong Domingo sa buntag kanatong tanan, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sinyong mahigala. Brother John Dihito, kini usab si Brother Levi Claves, magaingon nga maayong Domingo sa buntag kanatong tanan. Gina-welcome nato ang tanan natong mga pinalangga, mga hinigugmang, mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, atong gina-welcome no sa atong programa karong buntaga. Pwede na mo mga higalang makapadala og mga mensahe. Pinaagi sa pag-text namo din ni Brother John. Pili lang mo sa mga number, ang akong cell number higala, TM maning ako 0926 8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede nyo makasend og mga messages kay aron karon taon-taon ato nang basahon mga higala inyong mga importante nga mensahe. Og kung pananglit aduna kamoy mga pangutana, so isan po na diri higala mintres wa pa na nyo malinti o text na diri namo ni Brother John, or pwede ari mo padala sa inyong pangutana diri sa ato nga comment section no, sa atong Facebook live no, atong live streaming. Atong gina-welcome ang tanan nato desab nga mga followers o mga viewers sa ato nga live sa tibuok kalibutan. Kamong tanan welcome na mo higala sa atong programa. Niya ato siyang ginapahinuman ato makahigalaan tanan nga mga followers o mga viewers nga palihog atong i-share mahigala ang pulong sa Ginoo para nga mas daghan ang makapamati o mapanalanginan pinaagi sa ilang pagsunod sa ato nga tulumanon. Okay, so na mo among gina-welcome ang tanan mga kahigalaan din nato no, atong mga avid listener diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diha welcome nini sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon.
O niya atong mga viewers sa diha, maayong buntag ng tanan. Niya atong mga suki nga mga viewers sa ato nga programa kada susbati kalabanan nagtan-aw sila pinaagi sa atong live no, sa live streaming sa ato nga live broadcast mahigala. Welcome mong tanan din no, tanang taga Masbate nga naminaw karon og naglantaw. O niya ato sang mga pinalangga og mga suki nga mga tigpaminawan diri sa Biliran Province, namayang buntag sa tanang taga Biliran. Good morning lang Brother Kinsing diha, Lagarisan lang Brother Winnie Ibina, og sa uban pa nato diha nga mga kaigsunan og makaigalaan nga naminaw karon og naglantaw sa ato nga program. Ang uban nagagamit og mga sound system, so amo nang gipasalamatan ang tanan mahigala. O ni ato sang mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers o niya mga listeners sa radio o niya naminaw sad pinagis mga sound system nga gipatukal sa itong makahigalaan diha sa probinsya sa Leyte no. Good morning sa tanang taga Leyte diha sa Ormoc, maayong buntag niyong tanan. O niya diha sa Merida niya good morning sa tanang taga Palunpon Leyte, diha sa Isabel Leyte, Matag-Ob Leyte. O ni ato mga suking naminaw sab diha sa Tabango Leyte, good morning yung tanan diha no. Mga tigpaminaw sa Kananga, bisan pa man diri sa dinhi sa Baybay City, City naman ron, Baybay City naman aron. O good morning niyo diha no, labi na ni Brother Sanico diha nga always nagapaminaw. Niya diha sa Kalubian Leyte og diha sa San Isidro Leyte. Kutob na lang diha sa naminaw. Karon sa atong programa ato nga gina-welcome mga naglantaw karon pinaagi sa ato nga Facebook Live, ato gina-welcome tanan. Ang uban nagamit ang mga sound system sama sa mga Encinso family diha sa Villaba Leyte. Ilalagyan na daw patingugon ilang sound system panahon sa itong programa. Mga silingan di ay naminaw no, di na mo ika-mentioner ang tanan diha nga mga kahigalaan na gamit ang mga sound system. Mga silingan sad nga naminaw karon kinasingkasing namo nga gina-welcome sa atong programa. O yung mga tigpaminaw sa nato diri sa isla sa Camotes or Camotes Island, maayong buntag niyo diha sa Camotes. So niya good morning sa atong amigo kay diha nga district pastor si Pastor Soilo Roa or Nonoy Roa. Maayong buntag niyo pastor oban si mong family. O niya ngadto sad ni Brother Tato Sotilo ato sang gipasalamatan sa iyang sound system dia nga palanugon yun niya ang trompa dia sa Lower Kagkagan. So good morning sa tanang taga Kagkagan o Lower Kagkagan nga naminaw karon sa lanog sa trompa nila ni Brother Tato Sotilo. O kanyon tanan dia welcome. O niya mga suki na tong tigpaminawan sa diri karon sa isla sa Bantayan, naglangkob sa tulo ka lungsod, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe no. Good morning sa tanang taga Madridijos. O niya tanan nga taga Bantayan sab atong gipangumusta. Pasalamatan nato sa Brother William Tadlas kay naapod ni sound system di ang palanugon. O niya si Brother Cotijo sab diha sa Circulo Tikad. Good morning Brother Cotijo oban sa imong tibuok family o mga silingan na minaw sa imong sound system diya nga lanog kaayo. O niya diri sa Islas Lipayran atong pasalamatan si Brother Losernas sa iya pong mga trumpang gigamit diya no, mga silingan diya naminaw anining sayos kabuntagon sa adlaw Domingo. Amo kamo nga gina-welcome gipanimbayan mo namo karong buntaga makahigalaan. Kunya diri sa Santa Fe no, good morning sa tanan taga Santa Fe nga naminaw. Welcome kamon tanan mga tigpaminaw to bisan pa man diha sa Ocoy Santa Fe. Good morning ni Brother Lot ni ang sound system po always nga patingugon ani mga tigpaminaw nato diha sa Silion, diha sa Atop-atop o diha sa uban pa diha mga lugar sa Bantayan bisan pa man diri sa Islas Silang Tagaan. Good morning niyong tanan diha sa Islas Kinatalkan, daghan sa tag mga tigpaminawan diha diri sa Islas Sibitngel, sa Malapascua Island o didto sab sa Carnasa Island. Kamong tanan welcome. Ano mga
ato mga suki nga tigpaminawan dinhi sa mainland Cebu ato sang panimbayahon ang ato mga tigpaminaw. O labi na sa mga lagyo nga lugar dinhi nga maabot sa ato nga broadcast pinaagi sa radio, kalabi na sa mga naas mga tumoy sa mga kabukiran sa mapananglitan diha sa Magsaysay Balanban o atong ipangumusta dihang mga Elgira family. Good morning yung tanan. Mga kuha na sila, mga born again ha. O niya, communicate may kanunay sa una. Niya, nahimo silang Adventist, mga family. Good morning yung tanan diya. Bukid na siya kana Magsaysay. Maunay na krasan sa atong kanhi pag yun presidente, no? Ex-president Magsaysay. Dias Bukid. O niya Diyos kabukiran sa Tuburan, sa Taboylan, atong gina-welcome niya ang tanan atong mga suki. O niya bisan pa man diya sa Olivo karon, diya sa Dalid, diya sa Kalumbangan. O niya mga suki natong naminaw, bisan pa man diri sa Gimpilakan. Welcome ang tanan diya kaninyo, makaigsunan, makahigalaan. O niya atong pag-umustahon si Brother Maning Masbang diya sa Kalambua. Brother Maning, good morning nimo. O ginaot pa ang Diyos, magpanalangin ni mong siyang pagtuog, magbalahtayon kita. Ya, pangumusta sad mi sa imong, pangumusta sad mi diha sa imong tubok panimalay. O nga ito ni Brother Pipe o Sab, maimbuntag no? Mga tigpaminaw ni sa atong programa nga na Adventist, diha sa Sabah San Remigio. O nga diri sa tahigala sa Carmen, maimbuntag sa Terendel Carmen, diya sa Katmon, labi na sa makabukirang barangay sa Katmon, sama sa Santikan, sa Agso Katmon, sa Bungia sana, naatay mga kaigsunan, nahimo makaigsunan diya sa dugay nilang pagsunod sa programa. Welcome no, kaninyong tanan diya atong mga suki, labi na sa mga komendador family, kanhili minister, o niya sa ilang tantong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nangita gid sila simbahan sa Seventh-day Adventist Kalois Ginoo karon sila mga matunud-anon nga nahimong Seventh-day Adventist. Good morning sa diri sa Sugod, mga kaigsunan to diya sa Sugod, labi na sa makabukaran sa kabukirang barangay sab, nasa tay daghan diha nga mga nahimo nga mga kaigsunan, mga tigpaminaw sa tulumanon dinhi sa radio. O niya diha sa Bourbon, may buntag sa naga-Bourbon. Niya diha sa dinha sa poblasyon Bourbon, asa mga nga Adventista diha no sa atong mga listener. O niya diha sa Bundo Bourbon. O daghan sa tagnamit diha. Naibalag lagi nato itong duha ka tigulang nga nabaptize mga higala nga karaan silang tigpaminaw sa atong programa. Diya sa Calabira, Bourbon, sa tamang tigpaminaw nga Adventist na po diya. Good morning yung tanan diya sa Bourbon, labi na diya sa mga Morelio family, mga Orsal diya, o tanan diya nga naminaw, mga Kataraha family. O niya ato mga suki sang naminaw diri sa Lao, Bourbon, mayong buntag nila ni Brother Joseph Adistora Nobabos, yung family. O niya, diya sa San Jose, ato sang gipangumusta ang tanan dihang mga kaigsuonan, ato gipasalamatan dahil si Brother Rodrigo Villamor. Salamat bro sa imong sound system na gipalanog kanunay. Anya salamat kaayo sa nimo og sa imong tibok panimalay o masilingan nga naminaw karon diha. Anya ngadto lang Brother Amay Pitugo og iyang family, murag ang iyang sound system to aron naglanog-lanog sa Bundo Bourbon kun wa ko nasayop, murag tuagi hulman dito sa mga Morelio, lanog-lanog ron dito atong programa sa mga kabukiran sa Bundo Bourbon. Good morning nila ni Brother Rolando diya Villamor. Anya dirita mga higala sa Tabugon, atong pangumustahon diya si Brother John Lubitania uban sa iyang pinalangga ngadto lang sa Monteliano Remedios, mga kuan po ni kanhi mga Jesus Miracle Crusade nga nahimo sang kauban nato sa pagtuo pinaagi sa ilang pagpaminaw sa atong programa. Ngadto na sa mga Ando family sab nga sa una born again pod niya karon Adventist na pod. O tanan diyan taga Tabugon nga naminaw nga bisan pa man diri sa Managasi Tabugon, kumusta diyan mga Elarcosa, mga Romagos family, mga Nano family, good morning.
ngadto sa mga Suliano, Sister Erenia, di pala ni dugay nga na Adventist, Sister Erenia Suliano tungod sa iyang makanunayong pagsunod sa atong programa. Mga Saladaga dia family, ngadto sa mga Jordan family dia sa Lamak, o niya diha sa Kadwawan gayod, no, atong gipasalamatan di ay si Brother Bean Easter sa iyang sound system with trumpa na gigamit niya diyas mahayahay Kadwawan. Mga silingan diyang naminaw atong gipangumusta karon buntaga. O niya ato siyang pangumustahon ang taga Eden, natay daghang mga kaisunan sa Eden, ato na ni Brother Rosasinio og iyang family, Brother Jumel, may buntag niyo bo. O niya ngadto sa mga nila ni Serpin, nila Mampin, o niya uban pa diya nato mga kaigsunan, no, di nato i-mentionan pero kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome. O niya good morning sa mga Alicos family, mga Agua family atong gina-welcome. Ngadto sad sa mga pamilya sa mga Risoor, mga Arrogante family, ngadto sa mga Bragat family, mga Coraldi family, bisan pa mo sa mga Dimapi family atong gina-welcome. Nya good morning sad sa mga Fuentes family, mga Alcontin family. Adios Kadwawan tanan kani diha naminaw karon. Naaman po trumpa diha sa Seventh-day Adventist Church. Galing usa na lang nagtingog, tulong tanan pero usa na lang nagtingog. So good morning ng tanan diha sa Kadwawan. Nya ngadto sa mga Tirana family, o ngadto sad ni Brother Celoy Beronas, good morning. O uban pa na itong kaisunan diya sa Upper Kadwawan. O ngadto ni Brother John Bertolpo, may buntag ni mo po, uban sa imong kaubanan diha karon. O nadirita sa barangay sa Libuho, mga higala, di na to kalimtan pagpasalamat si Sister Linda Kamay sa iyang trumpa diyang gigamit. So good morning Sister Linda. Marag na siguro rin si Brother Noel diya o si Sister Maritis, yan ang pinalanggang anak. Good morning yung tanan diya. Tanan diyang mga kaigsuunan na to sa diha sa Purok Dakit, no, mayong buntag niyang tanan, di nako matasatagsa pero kamon tanan gina-welcome nato din sa atong programa. Mainguman sa tanan nato mga kaigsunan din dapita sa sitio Purok Kabatuan, no, kaninyong tanan diya, welcome ang tanan sa atong programa diri sad sa barangay sa Mabuli. Atong mga kaigsunan diya tanan makahigalaan nato nga naminaw nya mga bag-o natong mga kaigsunan atong gina-welcome nining sayos kabuntagon sa atong programa. O nadurita mga higala sa kanagahan, doon na ni tulo ka mga hutong sa mga sound system diyang lanog kay gipanggamit. Una kang Brother Bernel Katakes, kaya naapod kang Brother Christian Bistar, naasad kang Brother Ani Priscilias, no? So good morning ng tanan diya, unya mga silingan nga naminaw sa lanog sa trumpa. Unya belated happy birthday di ay ni Sister Ginia Mainit nga kagahapon nagsaulog sa iya nga natawhan. Happy birthday Sister Ginia. Unya ngadto sad sa automatic paminaw diya sa Kinawahan. Good morning na lang Sister Maridel diya karon, nila Brother Jojo, Brother Arnel, nila ni uban pa diyan natong mga kaigsunan, Sister Noraline. O yung igsuon diya tanan kaniyos Kinawahan, bisan pa man diya sa Busogon sa mga Sumalainog family. O yung ngadto sa mga kaigsunan to kagalaan diya sa Takup o diri sa Lambusan. Good morning diya sa mga Frasco family, mga Belieta family, o niya mga Buyusi family diya, good morning. O yung ngadto sa mga Hapitan family, ato sa pangumustaon si Brother Christian Lumihok o iyang family. Good morning tanan nga taga Lambusan o tanan nga taga barangay sa Tambungon. Atong mga kaigsunan o kahigalan diya, welcome kamong tanan sa atong programa. O atong gipahinumduman ang atong mga kahigalaan sa Tambungon o uban pang mga silingang barangay nga kon nanginahanglan tahigala o mga pisa sa mga motor, alam mo kalimot, doolan ninyo ang Advent Motor Parts. Nagbuntaog na atbang sa public market sa Tambungon, kilid sa highway. Ang Advent Motor Parts
gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino, abi na sila gikan sa Domingo kutob sa adlong Bernes. Inyong panginahanglan na adi makaplagin higala ang mga motor parts. Okay, good morning ni Brother Nolan Pagalpo diha sa Anapog, no? Tanang taga Barangay Anapog atong gina welcome, tanan nga taga Barangay sa Dapdap, bisan pa man diri sa dinhi sa Bangkasan. Ya, kumusta na Brother George Lunag yang family, tanan nga taga Bangkasan, Kamansilis, bisan pa man diya sa tanang taga Manyo. Good morning ni Brother Elvis Perito ug siyang family, tanan diya kanyo naminaw, no? Welcome on ya nga to sa ni Brother Jidel, may buntag ni Brother Jidel Peritos. So, salamat kayo sa imong haplas nga daghang kayo natabangan adto, no, sa atong crusade dito sa Libho. Thank you kayo. Anya atong mga naminaw diri sa Look, San Romeo. Good morning des mga Lopez family, mga Lastimoso family. Good morning, no, atos mga Vargas, Ibanez family. Guban pa din ato mga listener. Mahinguman nga atos mga Samson family, mga Monteroyo family. Anya bisan pa mas mga Suson family, mga Likigan, mga Larga family diya sa Argawanon, mga Layon, mga Kabatanya family, tanan diyan taga Argawanon, tanan nga sad nga taga Patag, San Romeo, labi na diya sa mga Ansyano, mga Muraka, mga Dignos family, o uban pa diyan ato makaigsunan o kahigalaan atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ato sa panimbayahon ng atong tanang mga suki nga tigpaminawan dito karon sa Danbantayan. Atos Danbantayan mahigala. Diya sa Maya, good morning sa tanang mga Dihito family diya, mga Pipito, o uban pa nato diyang mga minahal nga mga kaigsunan o minahal nga makaigalaan. Aron si Brother Isa diya, atong partner, siguro na aron siya magibuhaton karong adlaw. So good morning ni mo diya, Brother Isa, o uban sa atong mga kaigsunan diya. O niya, atong mga kaigsunan diya sa Kortihan, no? Tanan nga taga Kortihan Church, o mga kahigalaan diya, mga kahigalaan na minaw karon diya, bisan pa man sa Aguho, atong gina-welcome ang tanan niya. Good morning sa mga Punay family, nagtos mga pamilyas, mga Miralias, no? Good morning diha sa Lanao, o tanan diha nga naminaw, bisan pa man si Brother Punay diri sa Talisay nga nagamit ang sound system niya. Good morning yung tanan. Anya tanang naminaw, bisan pa man diri sa proper yun sa lungsod sa Danbantayan, no? Kaninong tanan diya, welcome atong mga kaigsunan, kahigalaan nato diha, atong mga pads diha o mga mads, kaninyong tanan, gipanimbaya mo nako nining sayo sa kabuntagon. Yeah, good morning ni Brother Duming Bunukan, bro, may buntag ni mo uban sa imong family. O niya nga posto ng tagapaypay na sa Ref, des Bakhawan, bisan pa man sa Barangay Kawit, des Mahawak. Mayong buntag sa tanang tagadaang lungsod, bidilin nga always good na minaw. Labinas Magulimas o Madila Cruz family. Atong gina-welcome o niya mga tigpamino na tulos proper sa lungsod sa Bidilian, mga Langgido family, ngadto lang Brother John Michael Singkol yang family. Good morning. O niya, good morning sad, ngadto kang Municipal Councilor Raymond Olivar. May bundang ni mo Marcel. O niya, ngadto na Brother Felipe Solira, nilang Alex Kanyada diya sa Lamintak Norte. Good morning yan tanan. O niya, atong pasalamatan si Brother Turbo Pobadora sa iyang sound system nga always naglanog-lanog diha sa 108 Midilian. Salamat kay Brother Turbo o sa tanan diyang mga silingan nato nga naminaw sa itong programa. Good morning sa mga Malinaw family diha sa Dayhagon o dinisad sa Bugos City, mga higala, atong ipangumusta ang tanan diha sa Binabag. Kumusta din ang mga Gabiane family, mga Bersero, mga Walingay family, atong gina-welcome. Uban pa diha natong mga listener, bisan pa man sa Antonio. Good morning ni Brother Lino Dedia, bro, may buntag ni mo. Unya ngadto sad sa mga tigpaminawan to diha sa Anonang Sur, diha sa Norte, bisan pa man sa La Paz. Unya diha sa Gimbiktan, may buntag, no? Unya good morning sad ni Brother Tirol. Unya ngadto sad ni
Muna nga to sad ni retired Scout Ranger Isagani Aratsya. Sir, may buntag nimo. O niya, salamat po sa imong sound system nga always naglanog-lanog. O ginaot pa ang Diyosad, magpanalangin nimo uban si mong tibok panimalay. O niya, nga to sa mga Lipay-Pay family, Diyas Kabangkalan, welcome. Uban pa na to ng mga kahigalaan nga nagsunod. O niya, nga to sa mga Bisabilia family, nila ni Sir Amalia, nila ni Brother Alan, good morning bro. O niya, uban si mong tibok panimalay. Tanan nga taga-Baas, no? At sa mga Kimno dia family, uban pa na ito magkisunan atong gina-welcome. Mga Derder family dia sa Dakit, good morning. O niya, nga to sa mga Andrino, ni Sister Andrino dia. Uban sa imong anak, imong pinalangga nga bana nga naminaw sa atong programa. O niya, nga to sa atong mga suki nga naminaw diha karon sa Guadalupe, no, maimbuntag sa tanang taga Guadalupe, ngadto sa mga Valdusa family, mga Muñez family, good morning, mga Homoas family atong gina-welcome. Anya ngadto sa mga Pilayo family, nila sa Elmo Pilayo uban siyang family. Anya ngadto sa nila ni Pastor Hill Odolibeyo, kauban ni Ma'am Nars diha gyapon sa Guadalupe. Anya mga Homoas family. Anya nga to ni Brother Edsel Ledisma, bo, may buntag nimo, uban ni Ma'am Ibing, uban sa imong mga anak, welcome sa atong programa, nila ni Ma'am Joy Zob, good morning. O niya, bisan pa man diri sa, dinhi sa Marangog, sa Libertad, atong makaisunod diri sa, dinhi sa Udlot, o bisan pa man diri sa Tagasa, niya mga, sakop mga members sa Seventh Adventist Church just tagasa ato siyang gina-welcome karong buntaga o mga silingan di nga always nagapaminaw sa atong programa. Good morning sa atong makigsunan diya sa Syukon, bisan pa man diya sa Nailon, diya sa Upper or sa Simbuwawan, maayong buntag nos tanan diya. Labi na sa mga pamilya sa mga Lipon, pamilya ni Brother Nelson, ngatos pamilya ni Brother Libby Lipon, pamilya sad ni Brother Anhing Juri Lipon, daghan-daghan na sila diya, mga Lipon family. Atong gina-welcome sa atong programa, mga Hilig family diya, good morning. O niya, ngadtos mga Pioneers family, ato siyang pangumustahon si Brother Johnny Alburo, may buntag niyo Brother Johnny. Hinaut pa ang Diyos maghatag ni mong kabaskog sa panglawas o sa pagtuo. Good morning sa ni Sister Leoning Damayo, good morning ni mo Sister Leoning, uban sa sakop sa imong panimalay. Brother Wilfredo Sir Saliho, magtuaron sa Manila, Wilfredo. Ngadto sa mga Bulambao family atong gina-welcome, mga pamilya sa mga Mulihon, mga Hilig family, mga Canalis, mga Berdida family. O niya, tanan na lang diya makigsunan, di nato i-mention ang tanan, pero kamong tanan diya among mga pinalangga nga makigsunan o mga pinalangga nga makigalaan, welcome sa atong programa. Mainguman sa tanan nato mga tigpaminaw dire sa Gairan o dinhi sa New Public Market naning siyudad sa Bogo. Good morning lang ng Engineer Kataya sa Bansiyang family. Nila ni Tia Wing dia nga always kina magpalanog sa iyang radio dia sa iyang tindahan. Good morning ni mo Tia, uban sa naminaw karon sa atong programa. O niya dirita mga higala sa dinhita sa Daang Carbon. Ato din gipahinuman ato maghigalaan din sa Northern Cebu nga maabot sa atong programa nga kung aduna tay problema sa atong pananaw higala, hanap-hanap na siguro. Ang uban ang problema sa pagtanaw sa layo, hanap-hanap. Ang uban ay problema sa pagbasa, hindi na kayo makaklaro. So ayan na mo kabalaka hinahigala, sulbad ng problema niyo, doolala ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic na nahimutang sa atbang yun sa karaan nga land bank. Kadumdum ang yun dato, karaan land bank, dugay mo ito diya sa Daang Carbon. O Bos Gaisano, atbang ana, makita nimo ang Icons Optical Clinic. Na kanang Icons Optical Clinic, naasa da sila branch sa San Remigio. O na ay branch dito sa San Remigio. Kilid Gus Highway, atbang sa Prince.
tanawa lang subay-subay dia makita nimo ang Icons Optical Clinic. Anya nasad yapoy iyang gimanid sa iyang mama. Kanang Buraki Optical Clinic kay gipapahulay naman to sa Ginoo si Doktora Hining Lubitania. So si Dr. Kunkun Lubitania mao ni take over na po diha. So nayong tulo na ka mga optical clinic nga iyang gi-manage karon, no? Gipanag-iya ka na nila ni Mr. and Mrs. Doktora o Dr. Kunkun Lubitania mahigala. Anya abli na sila gikan sa adlaw nga Domingo, kutob ra pod sa adlaw Biyernes. Ani alas 9 buntag abli sila kutob sa alas 5:30 sa hapon. So doon ninyo kung doon natin mga problema sa atong pananaw. Ang ilang pag-check up sa mata, sigurado kaayo kay manual o niya i-computerize, may computerize o manual aron matagaan yung eksakto nga panginahanglan ng atong pananaw. Nga good morning des mga makipig family nga always nagapaminaw o ngadtos mga pamilya usab sa mga pamilyara. No, good morning. Good morning lang Brother Andy Nobal, lang Brother Joel Sino, ilang mga family. O niya ngadtos sa tanan nato mga tigpaminaw dis Don Pedro, dinis Palambato, kutob na lang sa naminaw o naglantaw karon sa ato nga live broadcast sa atong live streaming mahigala. Kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome. Anya palihog lang sab atong i-share no ngadto sa atong mga friend, alang sa atong mga viewers, sa mga followers, atong i-share ang atong programa para nga daghang ma-blessed mga higala sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, before na to basahon ang mga messages nga atong na-receive sa atong programa. Niasad si Brother John mohatod nga na kaninyo og mga labas nga mga pangumusta nining sayo sa kabuntagon sa adlaw Domingo. Brother John. Well, dengan salamat Brother Libe, mga kaigalaan o mga kaigsunan, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon dili namo malimtan ang paghatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga mga pagpasalamat sa inyong pagsunod kanunay dinhi sa atong programa matag karon og unya. Usa kutob sa giabot og tanang naminaw karon dinhi sa atong programa. Welcome. Okay, padayon ta higala nga tusunahan, no? Makahimo na mo higala sa pag-text na mo din ni Brother John or pwede ari inyo pagi inyong message sa comment section na to mga higala sa Facebook. Pero alang ni adtong makahigala na to nga wa pa makasulay og tan-aw sa ato nga programa o niya sa atong live wa pa katan-aw. So i-search lang higala sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no? DYCM Bugo Adventist. Kanang Adventist yun yung klaro. Dili aghan mo ko nagdada karong Adventist. Kuha di ay kanang offshoot di ay, no? And there is kaning Adventist yun yung kanang General Conference. Okay. Ato ning basahon ni ay pipila ka mga messages nga atong nakita sa screen. Niya si Brother Bob ato ning close kayo sa unang panahon. Patan-on pa mi ani barkada kay mi ani. O niya labi na tumisbantayan sa una. Manung mi dito si Dong Bob og singki-singki sa katarungan sa Biblia. Dong Bob may buntag nimo niya yang mensahe maayong buntag Dong Lib. Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Mo ni address ni Brother Bob dito sa Manga, Tuburan, Cebu. O niya, di pag iyang mensahe, mayong buntag pod ni Dong Alexander John Dihito Jr. og sa tanan nga nagatanaw sa atong programa. Lamat dong, kumplito gyud. Wa pa malimti. Okay, barkada mi nato. Itong John sa una nito kanagon. Hanto doon barkada lagi hapon pero di na gid magka nagkalagyo naman god sukad nga
naminyo na nito na mura man og nagpalayo mas to gipalayan ta dire. Oh. Salamat lang hantod ron ato paghapon nga mahinumduman. Na malipay lang ta og atong makita dinhi sa screen si Dong Bob kay ni makaraan nato nga mga amigo madumduman nato atong mga kagahapon. Kini apod si Brother John Lubitan niya ang kinakusgan punis Tabugon ato ning basahon. Mayong buntag, Brad, tabangi, taon mi, ngita mi, og liman bo. Okay, marag diha sa kadawan ang inyong gihangyo, Brother John. So, lalim kontak ang katong mga kaliman kay si Banal Nelson, marag pahuway o sa siya, kaya doon na siya ilain nga kuhan karon gi atiman. Ambot si Brother Johnny, mainit. Sulay la tabulay kanuntakay ug unsay ilang mga respond, no? Okay, nipay aton tan-aon. Ani apod si Sister Mian Fuentes, si Mami Ani. Sa Norway. Norway. Ma'am, good morning. Happy Sunday, ma'am. Salamat sa pag-view. Di siguro intaon kayo busy kay nagka-view man. Yang mensahe, good morning Brother Lib o uban pang mga anaa diha. Palihog paapil sa pray na ma-comfort kay namatay akong igsuon. Uy, gabi ito sa Bicol. Salamat Brother Lib. Okay, thank you ma'am. Brother John sa pag-ampo. Lain gid. Siya may atong ampo ani kay dili man na basta-basta nga kaguol pod igsuon ko na. Tinuod na. Nya to as Bicol layo. Nya si Mami Ann naas Norway. Ani na po atong matawag og avid listener sa Zamboanga. Si Brother William Edi. Mayang buntag ni Brother William Edi. Ang iyang mensahe, good morning sa tanan from Morob Leon Morob Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Kana munay kuan ba dire, munay nindot ba dire idi nga kumpleto gyud no. Dito murag apel sa purok niya. Makuan mi dire kana na ang mahibaw mi bisan tuod og guwa mi makailan ninyo pero bilang nga di ami diri sa kahanginan nahibaw mi nga kanang dapita anang lugar na agyud mi listener hinaagi ana sa inyong pagtug-an sa inyong murag nagsunod-sunod ni siya og tan-aw Brother yun si Brother William. So gikalipay na mo na Brother William ang imong pakigpart nini nga programa dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Niya pod si Blister Don G. Mantaw. Mayong buntag kol. Okay. Sa kuani kinatarka niya yes, siya. Oo. Pero wa ko kibaw og ining pagbiyo niya ron og kinatarkan pa pero basta nga kinatarkan ni sila sa Bituon. Kinatarkan Island, Santa Fe, Cebu. So salamat kayo Dong Blister no sa imong pagpakiguban sa ato nga programa. Okay, ato paning tanawon sad ang pikas nga screen ato ning tagdon dinhi atong mga kahigalaan nga makaigsunan nga nag-like o niya nag-love sa ato nga programa. Aritas mga nag-like pag una ato nakita din si Brother Oliver Kin Gijin. Kuani kidakusgan pides kayang bro may buntag nimo oban sa imong family. O niya pod si Siloy Adiltam. Ani ato pong nakita din si Nathaniel Lucero Jr. taga Camotes Island ni Brother John. Yes, sa kuani kini ang puro. Anya niya po si Tomailo Linad Uway, kaning Uway kay Utsia man siya. Anya niya po si Brother Elmodam Flores. Good morning mo bro. Sa crossing Salamangka, Tubuson Negros. Brother Mudam, good morning. Happy Sunday. Niyasad si VM Vince. Salamat kayo VM. Niya ato po nakita si William A.D. Manin sa Zamboanga, Brother John. Niya po nag-like si Annie Bachancela.
O niya po si Brother Johnny Mainit. O niya si Michelle Dada Tribunalo. Okay, salamat. O niya aritas mga naglab sa atong programa. Atong nakita din si Brother Ronaldo Bragat. O niya si Brother John Lubitania. Niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Good morning, Hanay. Ato pong nakita si Imelda Osabil Buratso. O niya si Florida Sigarino. Dani si Brother Remy. O niya po si Magno Lasco. Ato pong nakita din niya po si Juan Mingo Goliemas. O niya si Senyo Muñez Tequelio. Niyasad si Ivan Arayco. Kinatarka ni. O niya si Roquisa Marabi. Niyasad si Blister Don Mantao, Ariston Boyno, o si Rochelle Negro. So, mao ni ato mga nakita din sa screen, mga kahigalaan na to kaigsunan nga nag-love o nag-like sa atong programa. Makahimog yapon mo higala sa pagpadanga og mensahe, kaya ato lang namon pagbasa. Niya pag atong basahon ni gikan kang Blister Don Mantao, usa na pod ka maanindot nga adlaw sa pagpaminaw ninyo. Salamat kayo dong Blister. Anya magtutusunan ni gala sa dili pata magtubag sa pangutana, ato usa nga ang yun si Brother John alang sa opening prayer. O niya apel lang po Brother John og ampo ang katong iyang gihangyo ni Sister Mian Fuentes sa kamatayon siyang igsoon. Okay, mag-ampo ta. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Niining buntag Ginoo, sa gihapon kami magapasalamat nimo nga sa gihapon dinhis kahanginan ikayagyag ang binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka niini nga programa nga mahimo unta kini nga instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ikaw magatandog sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing nga sila Ginoo imong kagiyahan, imong tawagon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Sa pinasahi o Dios, ikaw nasayod, walay mga butang nga natago sa pananaw sa imong mga mata. Sa mga hunahuna o pagbati sa kasing-kasing sa tao imong nahibaluan. Adunay mga tao karon nga naghambin sa daghan og dagko bugat nga mga kasakit sa kinabuhi nga naabot kanila. Ang uban o Dios nagakinahanglan og pinansyal. Ang uban naas mga tambalanan, dunay mga balatian, tuguting ay ikaw mag-aayo kanila. Panalangin ni Sads pinasahi si Mami Ann Fuentes, uban sa tibuok nilang pamilya, iyang mga ginikanan ug mga igsuon, tungod kay ang iyang igsuon namatay dito sa Bicol. Tuguti nga ang tanan nga tagtungod sila nga naas kaguol imo unta nga tagaag kalig-on, hupaya sila tungod kay niya sila sa masulub-on nga panahon. Ginoo, among ikalipay ang imong dakong gugma ug kaluoy namo. Among pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Kini among gilauman ug tuuhan nga madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, moadto ta higalasonahan pero sa dili pa ta mo basa o sa dili pa ta mo basa sa pangutana, maminaw usa ta og awit higala nga ikaw ang kusog. Muabot pa ang problema.
sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Di kalibutan nilini ang atong puloy-anan, kay ako usa kanumalabay lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos
sa langit nga puloy-anan. Ato ta sa langit nga nagtangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Okay, mato na tahigala sa unahan no ato ning basahon ang mensahe nga misulod. Ato sa ning basahon, so di pa nato basahon ang pangutana ni Esther Mian Fuentes. Amen. Salamat sa prayer, Brother John. Okay ra ma'am, nya salamat pod sa imong pagpaabot diri sa amo sa mga inon ta the saddest time sa inyong kinabuhi karon kay namatay day imong igsuon gabi dito sa Bicol. Pero kining tanan ma'am, mga pagtilaw ra ni sa atong kinabuhi, maningkamot gyud ta kay musugot tag sa dili ato magining maagian kining mga puntuha. Ang ato lang nga mopaduol tas Ginoo damoy nga sulayon ta sama ba sa pagpaduol ni Job diha sa Ginoo. Gihubuan siya sa tanang mga kabtangan sa kinabuhi. Ang iya na lang yung pagtuo mo'y nagpabilin diha sa Ginoo, pero ang tanan iya ra gyud nalampasan. So padayon ta sa unahan ma'am. Okay, ato ning basahon po sunan ni apon si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo Brother John og Kuya Livy og sa mga kaigsuunan nga naminaw og nag-view. Karon, God bless sa tanan. So God bless also nimo diha Brother Ronilo Itang og uban sa imong family sab diri no, bisag nalayo ka pero nagampo mi kanunay nga ang Dios magauban kanimo og sa imong panimalay diri sa Bugos City. Okay, ako nang basahon mga higala, taas-taas tag time ba John kay alas 9:20 man ta mo undang dinhi. Niya alas 8:18 pa ang atong oras. So taas-taas tag oras sa pagpasabot sa pangutana nga atong entertainon karon nga kapuntagon. Niya akong basahon, morning ninyo brother, unsa mang relihiyon na ang nagsulat sa Biblia, unsa man ang libroha ngano nga makabuang man kuno kon sigian og basa gikan kang Norlita. Norlita. Okay, salamat. Mao ni pangutana nga atong tagdon karon Brother John nga makahigalaan nga naminaw. Ang pangutana, unsa mang relihiyon na ang nagsulat sa Biblia, unsa man ng libroha ngano nga makabuang man kuno kun sigian og basa gikan kang Norlita. Salamat kayo sa maanindot nga pangutanang gipadangat dinhi. Mao nang among makahigalaan nga pinangga nga mga tigpaminaw nga kun pananglit aduna mo'y pangutana nga inyong gikalibgan mahigala kanya gusto mo nga katagaag kasulbaran kay mohayahay baya ang atong gibati sa diha nga mga butang nga atong gikalibgan unya matagaan ta og kanang katinawan ba mahapsay atong unahuna no mulian ang atong gibati unya muragaan ang atong paminaw sa diha nga matagaan ta og eksakto gyud bullseye nga tubag sa pangutana. So thank you kay padaanan nyo diri kay moabot ang panahon nga ang inurasad nga pangutana mo atong tagdon sa atong programa. Pero na mo mga instant mga reactions or mga contribution amo nang basahon
para nga makatabang mo higala sa pagpasabot sa mga kahigalaan nato nga nangutana sama nining pangutanaha. So text dayon mo namo ni Brother John or pwede ari mo mopaagi sa comment section nato sa ato nga live mga kahigalaan. So welcome na mo ang inyong mga hunahuna nining sayo sa kabuntagon. So sublion ako basa para maka-catch up mo mahigala, labi na itong mahiligon mo participate sa atong programa, mohatag og dugang tubag. Ang pangutana mauni, unsa mang relihiyon na ang nagsulat sa Biblia ug unsa manang libroha ngano nga makabo ang man kuno kun sigian og basa. Salamat gikan ni kang Nolita. Unang mutubag ani si Brother John o niya akong tapuson makigalaan. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Ato sad pasalamatan ang nagpadala ani dinhi sa atong programa. Ang tinuod bahitungod aning puntuha medyo naukay karon, dili palang dugay ang kadaghanan tungod sa siging pasigwar, sigig pangangkon sa simbahang Katoliko sa ila rapod nga mga depender nga sila mo ay nagsulat sa Biblia, ila ang Biblia. Muna ang ubang mga pundok gitawag nila og sulpot tungod kay wa gani kunoy Biblia, kay kining Biblia sila'y nagsulat ana. Hangtod miabot ang panahon nga duna say mga pamatuod nila nga sila ang nag-compile sa Biblia. Unang-una sa mga pamatuod nila nga si Pope Damasus maoy nag-compile sa Biblia. Maunay mga pamatuod nga bakak. Hangtod nga na-trace up nga si Pope Damasus namatay siya sa tuig 384 Disyembre 11 og unya Disyembre 11 namatay siya 384 December 11 maong pagkamatay niya. Unya ang ilang pagpamatuod nga si Pope Damasus mo nag-compile sa Biblia sa tuig 405 BC. So namatay si Pope Damasus sa tuig kananaang 3 BC. Unya pagka 4 BC naka-compile pa hinos Biblia, diha na ni resulta na ang bakak. Ang tinuod nga pagkasulti, walay relihiyon nga nagsulat aning Biblia tungod kay ang tag-iya ug ang nagmugna niini ang Dios. Ang pulong Biblia usa kana ka pinulungan nga Latin, sa Griego na siya gitawag og Biblos. Og imong tan-aw sa arika sa English, Holy Bible, o kon sa koan sa kininiang Latin, Biblia. Unya kung ato nga tan-awon ang nagmugna niini dili relihiyon kun dili ang Dios, kay ang Dios man mo'y tinuod nga tag-iya niini. Kung atong tan-awon ang ikaduhang Timoteo 3:16, tan-awan ninyo kung unsay gisulti dinhi. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dinhi usatan niining puntuha. Wala gini gimugna o gituga og relihiyon. Wala gimugna gituga og tao. Kinsay nagmugna niini? Ang Dios. Unsay tumong og katuyuan sa Dios ngano nga ang Biblia gituga man sa Dios, ipadayon natog basa ningon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang Biblia gimugna gituga sa Dios aron ang tao matudloan. Pero daghan pa sa mga tao hangtod karon nga wa katudloi kay dili man mobasa og Biblia. Maayo pag newspaper mobasa pa, maayo pag mga novels mobasa pa, maayo pag mga text sa cellphone mobasa pa, maayo pag mga chat kay mubasa pa, pero Biblia dili. Mauna nga hangtod karon daghan pa sa mga tao
nga wala gyud sila matudloi wa masultii tungod kay dili man mubasa og mutuo sa Biblia. Unang-una rason kini sinulat lang og tao. Akong balikan ha, ang tibuok nga kasulatan, tibuok dili kay pikas. Dunay mga pundok nga ang ilang pagbati sa Biblia ang bag-ong tugon ra wala na ang daan. Tanawa o giunsa sa yawa, pagliso ang panghunahuna sa tao. Pero ang tibuok nga kasulatan, pag tibuok bag-o og daan kay arikas bag-o dili man pud na matawag nimog tibuok o pikas man na. Nag-ingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ayaw gid mo kalimot ana nga ang Dios mo'y nagtuga, mo'y nagmugna aning kasulatan. Then padayon ta nag-ingon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang tumong og katuyuan sa Dios nganong gimugna kining balaang kasulatan aron ang tao matudloan. Pero kay ang tao dili man mubasa, dili man maminaw, mao nang wa gyud sa Ginoo katudloi. Ang Ginoo mo'y magtudlo, pinasikad sa kasulatan. Sunod nga punto, alang sa pagpamadlong. Daghan sa mga kinabuhi nato nga atong ginawi karon nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, pinaagis kasulatan matudloan ta, pinaagis sa kasulatan mabadlong ta. Pero nganong daghan sa mga tao hangtod karon nga nagpadayon sa sayop og dili mao nga mga binuhatan tungod kay wa pa sila mabadlong, wa pa matudloi kay dili mo basa sa balaang kasulatan. Sunod, ang gisulti, alang sa pagpanulid. Daghan pa sa mga tao karong baliko gihapon tungod kay wa sila matudloi, wa mabadlong, wa matulid kay dili man mubasa sa kasulatan. Ang ikaupat ingon og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kining upat ka mga punto maoy gustos Ginoo nga ipadangat diha sa kinabuhi sa tao. Ang pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Ngano nga ang kalibutan karon napuno sa mga kadautan. Ngano nga ang tao karon hilabihang dautanan nga magbasa kag mga newspaper, patay dito, patay diri, unya lugos ito, lugos diri, kadautan dito, kadautan diri. Ang rason kay kini wala mamatuto diha sa pagkamatarong. Then kung atong basahon, sumala sa 17 nagingon, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Tanawa ha, ang tumong og katuyuan sa Dios dili relihiyon ha ang nagsulat aning Biblia kundi ang Dios. Aron ang tao mamatuto des pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Tandaan nato na karon ingon niini ang sistema sa Dios dili sa relihiyon ha. Ang Dios mo'y nagmugna pero dunay mga tao nga iyang gigamit nga instrumento o kasangkapan. Pamatii ay kaduhang Pedro 1:21 nagsulti, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan-i kana ang Dios mo'y nagmugna sa Biblia, dili o relihiyon, kundili ang Dios mo'y nagmugna sa Biblia, apan duna siya'y mga tao nga mga balaan nga gigamit, nga gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Mao nga ang Biblia gitawag nig balaan nga kasulatan, kay ang nagmugna na ani Dios nga balaan, ug unya ang iyang gigamit nga kasangkapan o instrumento mga taong balaan nga sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Dimudo nga ang Biblia gitawag kini og balaan nga kasulatan. Mao nga kung mubasa ta sa Biblia,
dunay mga ngalan sa mga tao nga nabanggit dinhi. Dunay Jeremias, dunay Isaias, dunay Nehemias, dunay Lucas, dunay Marcos, may Juan, may Pedro, o may Pablo, o uban pa. Kay kini nga mga tawhanaa, mga balaan kini nga mga tao nga gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Kung dunay relihiyon nga muangkon sila'y nagsulat sa Biblia, tanawa kanang punduka, muangkon sila'y nagcompile, sila'y nagsulat sa Biblia, pero halos ang tanang naan nasulat sa Biblia gisupak nila. Og mura ba og ang Ginoo gikuhaan nagkatungod, may tungod aning Biblia. Karon, unsa may tumong og katuyuan sa Dios, ngano gimugna ni akong balikan aron na tawo matudluan, aron tawo mabadlong, aron ang tawo matulid, ug aron ang tawo mamatuto sa pagkamatarong, aron ang tawo sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Balikon nako, dunay mga taong mga balaan nga iyang gigamit nga instrumento aron masulat ni. Ug kun atong basahon ang Isaias 34:16 nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha ug walay makulangan ini sa iyang kauban. Primero, ang Biblia wa pay nailang daan. Wa pay nailang daan, wa pa puy bag-o. Kay nahisgutan man lang ni nailang naidaan tugon ug bag-ong tugon, pagkaabot na sa bag-ong tugon mga 98 AD kapin kun kulang. Nagsulti, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Sumas Isaiah 34:16. This is the book of God. Libro kinis Ginoo ipasusi. Tanaw ha? Ug unya mga kaigsuonan, kung atong tan-awon gyud kining bahina, importante nga ang tawo magsusi sa kasulatan kay mauman gyud kini ang katuyuan sa Ginoo aron ang tawo matudloan. Historically, kung imo gid ni siyang tan-awon, ang simbahan sa una naningkamot sa pagwala aning Biblia aron ilang malimbungan ang tawo. Sa una, labi na dinhis Pilipinas sa tuig 521, si Magellan magyud mo'y nagdala anang mga pagtuo-tuo dinhi sa mga Pilipino. Unya, huna-huna agug ka ni ining mga panahona, gipangdauban, gipangbawi ang Biblia, ang uban pagani, ilang iapil og sunog sa Biblia, ang mga taong nagpakitag diehard gyud may tungod aning Biblia. Mao na nga daghan sa mga tao nga nainosente gyud hinuon sa Biblia kay ilang gipatuo nga makabuang og basahon ang Biblia. Unya sa una giilana nga usa ka criminal offense ang nahimo sa usa ka tawo sa diha nga siya magbasa, magdala og Biblia. Gusto sa yawa nga ipalayo kini ang Biblia sa kinabuhi sa tao. Kay nganuman, dinhi sa Biblia, mabisto ang batasan ug kinaiya sa yawa ug ang yawa dili niya madali-dali nga kalimbungan ang tao kung nasayod sa dinhi sa balaang kasulatan. Akong hisgutan sa inyo, sumala sa Mateo 4, unya 1 ngadto sa 10, tanawa. Human mabautismuhi si Jesus, siya gidala sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa, ug siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi, ug siya mibati og dakong kagutom. Nagingon, ug ang maninintal miduol kaniya ug miingon, kay ikaw anak man sa Dios, suguak kining bato nga mahimong tinapay. Kana ug imong hunahon sa may daotan gud ana, nga giingon man lang siya wa suguan ning bato nga mahimong tinapay. Pero unsay gisultis Ginoo, nahisulat na, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Giunsa pag-encounter ni Kristo si Satanas sa nahisulat.
Unya kay si Satanas nasayod man pod, nagbasa man sa nagbiblia. Oh, gidala niya si Jesus dito sa pangpang tanaw, basahan niyo ning Mateo 4. Ingon sa yawa, kay nahisulat kini nga nagaingon. Unsay gigamit pud si yawa, nasulat. Una nga ang yawa suhito pud aning Biblia. Siya nahisulat kini nga nagaingon. Magasugo siya sa iyang mga manulunda sa pagsapnay kanimo, mamba ka dito sa ubos. Kay siya nahisulat kini nagaingon, magasugo siya sa manulunda pagsapnay kanimo aron ang imong mga tiil dili may pangdol sa bato. Diin maning dapita sa Biblia gigamit ni Satanas inyang nasulat. Sa Salmo Kapitulo 91, 10 og 11, gigamit na sa yawa. Una nga ang yawa na suhitog Biblia, mao na nga ang tao nga wa magsusi sa Biblia, mas maayo pa ang yawa na suhito pag Biblia kaysa tao. Karon, ang tuyo sa Ginoo ipasusi ni og ipabasa. Ngani si Kristo nagsulti siya sumala sa Juan 5:39, ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa kasulatan. Tandaan ha, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang gisulti ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna mo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Unsa man na gong kinabuhing dayon? Kinabuhi ba nga wala nay kamatayon? Everlasting life. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon, usa kini ka kinabuhi nga dunay kinutuban, usa ka kinabuhi nga dunay utlanan. Like sa igsuon ni Mami Ann Puentes diha sa Norway, kagabiin namatay ang iyang igsuon diha sa Bicol. O ngano man, ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon, usa kini ka kinabuhi nga dunay utlanan, dunay kamatayon. Ang pinakasubo gyud kaayo nga ang tao giabot na sa iyang utlanan, miabot niya ang kamatayon, apan wa niya maandam ang iyahang kinabuhi sa buhi pa siya. Ang Dios iyang gihikawan sa iyang panahon, wa siya kapangalagad sa Ginoo, munay layunin, maunay tumong o katuyuan sa yawa nga ang tao abuton sa kamatayon nga dili siya mahibaw diha sa Biblia. Kay ang Biblia mao kini ang mutudlo ug mugiya unsaon pagkinabuhi sa tao aron maangkon niya ang kaluwasan, aron mahiduol ang iyang kinabuhi diha sa Ginoo. Karon mo hinungdan si Kristo na mulong siya sa Juan 5:39, matud pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tandaan ninyo na, kasulatan ang gisgutan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang kasulatan magatudlo nato unsaon nato pagkinabuhi karon, aron maangko nato ang kinabuhing dayon. Ug ngani kining nagpamatud nako, ang kasulatan nagtudlo ug nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Kapag ang tao dili magsusi, dili magbasa, dili siya masultian, di siya matudluan, di siya mahibalo mahitungod kang Kristo. Kay ang kasulatan nagpahayag mahitungod kang Kristo. Mauni ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:15, nag-ingon, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tanawa, balaan kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan egyod kining Biblia dili ni manluluwas, di ni makaluwas nimo. Kay ang makaluwas ug manluluwas si Kristo lang, pero ang gisgutan dinhi ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Sa pagtuo kang Kristo ang tao maluwas. Mukuha ko og example. Halimbawa, gikan sa Cebu
musakay ka kay muadto kag Manila, magsakay kag barko. Tan-aw ra gud, tulo ra magyud ni or upat ang masakyan. Aeroplano, barko, unya bus or train. Mura gini masakyan. Unya niya arita sa bus o kun sa truck. Ang usa ka driver nga nagdala siya og bus, bisag wa pa siya kaagi anang dapita, iya gid na gihapon nga matultulan ang adtuan. Una, naay karsada nga subayon niya, naay mga signage this way to. Una, naay paibalog pila na lang ka kilometro. Bisan paggabi maguna ang hayag sa suga diha sa kalsada. Pero nagsakay ka og barko, lahi kay ang dagat walay karsada nga makita aron subayon, wala say mga street light diha sa dagat aron diha makita sa nagdala sa barko. Ug unya kining barko adunay tutulok ka mga dagko kaayong tao nga importante nga tao nga gikinahanglan. Una, ang kapitan. Wala nay lain nga pinakagamhanan ug bugat ug tingog diha sa barko, ang kapitan. Pangalawa, ang chief engineer. Daghang mga engineer diha, pero ang isas importante ang chief, kay sila'y magkuan anang makina sa barko. Ang pangatlo, kining timonel. Kining timonel. Tanawa, kining tulog yun, importante gid ni. Igdayong biya sa barko, i-clearing ka na sa Coast Guard. Ug diha sa barko, dunay duha ka butang importante gyud nga gikinahanglan nga kun niining duha may usa nga wa di gyud na i-cleared sa Coast Guard, dili na palargahon ang barko. Ug kun diining duha ka butang dunay usa nga wala niini, unsafe ang travel sa barko. Una, kining mapa. Pangalawa, ang kumpas. Unsa may tumong og katuyo, unsay function sa mapa o kumpas? Ang kumpas nagtudlo na, nagpahibalo na sa nagdala sa barko kung asa na silang dapita, asa na silang lugara, kay musulti man na north, east, west, south. Muna ang kuan sa kumpas. Pero kining mapa nagpahibalo ni kanunay nga ayaw din higagi kay bahura ni. Unsa may bahura? Magbaw. Mabaw. Na mga takot kay delikado ang barko masangad. Ayaw din og agi kay parola ni. Isla ni. Marumbo ang barko. Muna nga kining duha ka butang importante. Matingala ka, ang suga na ara sulod sa barko, way suga ang ninggawas ngadto ang hayag sa unahan. Nagsigigdagan ang barko taliwala sa kagabhion o sa adlaw. Unya ang barko nadunggo gyud didto sa lugar o sa Manila nga iyang adtuan, sa lugar iyang tuan. Nganong nakaabot didto ang barko? Tungod na sa mapa o kumpas. Mga kaigsuunan, isulti ko sa inyo karong buntaga. Hinumdumig yun, siguro akon asa ang imong panaw. Langit ba o imperno ka ba? Wa kay lain nga himuon, mao ang pagtinil sa mapa ug kumpas nga mao ang Biblia, kay kini mao ang mutudlo mugiya nimo unsaon nimo pagkinabuhi aron maabot nimo ang imong adtuan nga mao ang langit. Kay kini mao ang mapa ug kumpas sa imong kinabuhi. Ug kun imong suliton pagyud ang gisulti dinhi, ang Biblia mutudlo, musaway, mutulid ug mumatuto diha sa pagkamatarong. Timan-i, tuhui, himoa kini nga ang Biblia kun imong susihon makapabag-o o makapausab kini sa imong kinabuhi. Ang pangutana, unsang relihiyon na ang nagsuwat sa Biblia? Dili relihiyon. Why relihiyon nagsuwat sa Biblia? Bisag saon nagpangangkon sila naghimo sa Biblia? Tungod kay iya kini sa Dios. Iya kini nga
planos Ginoo. Og tungod ni ana nagsulti ang Ginoo, susiha ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha, ipasusi og ipabasa. Ngani si Kristo nagabasa sad sa Biblia. Tan-awa ra gud ninyo sumala sa Lucas 4:16 paingon sa 17, 18, 19 na kinaiya og nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw ipapahulay muadto siya sa sinagoga, sa simbahan. Samtang didto siya sulod sa sinagoga, gitagaan siya didto sa sud sa sinagoga og usa ka basahon sa propeta nga si Isaias. O tanawa ka ha? Si Kristo mismo nagbasa pod sa Biblia. Ug unya ang mga tumuluo sa unang panahon nga nangakabig, in early Christian, sila nagasusi sa Biblia. Tanawa, buhat 17:11 ang gisulti, kining mga Hudiyo mas mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa kanana Tesalonika. O tanawa, kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Tandaan, dili lang sila kontento niadtong ilang nadungog og nabati sa pagpangwali sa mga apostoles, kundi ila pagyud gibasa ang kasulatan adlaw-adlaw. Dili kay kausaras usa ka semana, di kay kausaras usa ka buwan. Kada adlaw ilang gisusi ang kasulatan sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Higala, pinaagi sa kasulatan mahibaluan mo ang imong gibarugan o gituan husto ba o dili. Hanuman, kay magtudlo diha sa kamatuoran, magtudlo diha sa kaluwasan, kay kini ang mapa o kumpas sa atong kinabuhi aron maangkon nato ang kaluwasan, aron maabot nato ang langit, aron maandam ta sa pagbalik unya sa atong Ginoo Kristo. Kay sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan, dili manggod mga relihiyon mo'y basihan, kundi ang atong mga binuhatan. Ug duha lang kapundok ang pagbalik sa Ginoo. Kung imong basahon ang gisgutan sa Biblia, karniro ragyod og kanding. Mao nay sumala si Mateo 25:31 ngadto 34. Og unya sa pagbalik sa Ginoo, duha lang kapundok ang tao, ang mga taong dadon sa langit og ang mga taong mahabilin dinhi nga magtan-aw ra sa mga tao nga gidala didto sa langit. Anawa pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nag-ingon, pinadayag 11:12. Unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Ngano man mga kaigsuonan nga ang mga dautan magtan-aw man lang niadtong mga taong gidala paingon sa langit, kay kining mga nanagtan-aw mga tao kini nga way pagtagad sa Biblia, wa magsusis Biblia ug imong sultian mulikay. Daghan na ang mga reklamo nga naabot diri sa ato nga naay mga kahigalaan natong nagagamit og mga trumpa, pero naabot og barangay tungod kay reklamo di sila makakatug, saba kaayo nganuman kay gilangasan sa pulong sino. Ang atong programa alas 6 hapon ngadto alas 7, wa pa mangani ang uban makapanihapon ana, pero ilang ginareklamo tungod kay dili sila gustong makadungog, makabati sa pulong sa Dios. Mauna nga sa adlaw sa katapusan mga kaigsunan, ang mga laglag unya didto sa kalayo sa impierno sama kadaghan sa baybayon, sa balas sa baybayon sa dagat. Nganuman mga tao nga wa gyud mausab, wa mabag-o ang ilang kinabuhi tungod kay dili sila mususi mahitungod sa Biblia. Ang gisultis ginususiha og basaha. Ayaw kalimot sa diha nga ang tao magagunit magbasag Biblia, ang kaligot-got sa yawa mo sila o diha nimo, kay nasayod ang yawa nga kun Biblia na ang gisusi sa tao, mabisto ang iyang kadautan, nasayod siya nga kining tawhanaa
dunay kahayag nga moabot diha siyang kinabuhi sa laktod mabag-o siya. Kung imo basahon ang Salmo 115 Salmo 119:105 nagingon ang imong pulong mao ang kahayag ug lamparahan sa akong mga alagianan, sa akong mga tiil. Kahayag kini sa kangit-ngit sa kinabuhi sa tao kung magsusi sa Biblia makabaton siya og kahayag. Ang Juan 17:17 gisulti nagingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Mao nay hinungdan nga ang yawa karon magmalipayon gid siya kun ang tao dili magsusi sa Biblia kay nasayod siya nga dili ang tao makakinabuhi sa kamatuoran, dili ang tao makakinabuhi diha sa pagkabalaan. Nganuman kay wa man siya mahibaw sa Biblia, pero magsusi sa Biblia ang yawa dili malipay niya. Mo ning gisgutan sa Juan 17:17 balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa mga kaigsunan, diha sa pulong sa Dios dinis bala ang kasulatan, mabalaan ang tao mapkinabuhi sa kahayag sa kamatuoran. Ug bahin anang gisulting unsa man ang libruha nga makabuang mana, ayaw mo pagtuo, maunay gipatuo sa mga Espanyol, sa mga katsila sa dihang nakatunob na sila dinhis Pilipinas. Diin ang tao gipatuo nga di mo basag Biblia kay lagi ang Biblia makabuang. Pero ang pangutana karon, kami adlaw-adlaw mangyud-ming nagbasa pod og Biblia kay naa mami pang Bible studyan. Naami pang Bible studyan. Usahay lang pod, honest to goodness lang, honest to say, may panahon nga among schedules Bible study dili namo maadtuan. Kay kami dili mamisama sa inyo nga sufficient og income. Naay panahon nga ma-standby mi, dili mi makalakaw for Bible study kay wa mi ikapang gasolina. Dili hinuna permanente. Naalay higayon ina nga mura ba og sungugon ta sa kawalan-on kay moabot magina sa ato. Maabot na sa ato. Unya, adlaw-adlaw magbasa mig Biblia. Tungod kay naa mi pang Bible studyan, di naalay panahon gyud kamong gi Bible studyan namo, minaw gyud mo nga naminaw magyud mo ron. Mo chat mi sa inyo, mo text mi sa inyo nga suri gyud kay dunay rason dili usa ko ana. Pero ang tinuod, may panahon nga na gasolina ang hinungdan na kay tiyaw mo ba po na ang tag 70 kapin na ang litros gasolina karon. Og unya ingon ini adlaw-adlaw nagbasa mis Biblia. Adlaw-adlaw tan-awa. Kini karong gabi kini atong programa kausa ra man ta buntag Domingo raman, pero kada gabi kung tinuod pa nang ilang gisulting nga makabuang ang Biblia, unsa man inyong pagtan-aw, paghunahuna sa amo diri nga nagsigig sulti, mga buang, di ba? Ilala nang gisulti nga ang Biblia makabuang og basahon aron ang tao dili mo basa. Maog sa tubig pa, og sa sakyanan pa, editor ba sa yawa ang huna-huna sa tao? Muna nga karong panahona daghan sa mga tao wa mahibalo sa tinuod nga bahandi sa kalag sa tao nga kining Biblia kay dili naman mubasa. Mupalit og cellphone tag pila ka libo, apan ang Biblia 600 kapin ramane ang hardbound, naa may tag 200 kapin kanang paperbound. Og unya kun imong tan-aw ni maka-afford ang tao sa cellphone linibo. Hinon ako sa tinud-anay lang ni amay akong cellphone pero hinatag pud ni. Hinatag pud ni ang cellphone. Lipay bitaw ko ni brother Kuan, lipay ko ni brother Estrada, Jaime Estrada Diaz Nabal. Nagpada siya sa akong kwarta. Ipalit og cellphone. May usapod nagpada pog kwarta ipalit cellphone. Na ampon-ampon nakaabot ra gyud sa cellphone nga gusto nga ako nga paliton kay naamay naghatag tungod kay lagi gusto pud silang makatabang sa buhat sa Ginoo kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Unya ang cellphone mapangitaag paaging mapalit niya ang Biblia dili.
ang Biblia para sa ikaluwas. Unya kining cellphone, ug musipyat ka ikalaglag masan nimo kini may daghang mga demonyo, mga panuway dinhi. Naay mga mag-TikTok, maghubo-hubo na. Pastilan gyud paagi po na sa yawa. Kung unsa man ang mga butang nga naa nimo, ang yawa mugiya pod paggamit na ngadto sa pagkadautan. Pero himua nga ang Biblia imong ikabarkada matag adlaw. Gisayunan ka. Ang Biblia pwede na maron imong i-download sa cellphone. Yes. Karo maglingkod-lingkod ka sa imong opisina while nagkaon ka, magtamod ka des imong cellphone ay Biblia. Pero nga naman nga mahitabo na ganing magbasa og Biblia, katugon ka man, magduka man hinuon ka, di man kaganahan tungod kay mga pamaagi na sa yawa aron ang tao mahikawan sa kalanon siyang kalag, mahikawan sa bahandi sa iyang kaluwasan. Mga kaigsunan, ayaw mo og tuo na makabuang ang Biblia. So ato na nga gihisgutan dinhi nga ang pulong sa Dios kining Biblia mo'y mugiya mutudlo nato iha sa pagkamatarong kay ang Biblia iya kini sa Dios walay relihiyon niini ang nagasulat kay dili manikaya nga sulaton og tao kay kung dunay mag-angkon nga relihiyon nga sila'y nagsuwat aning Biblia mugunit ko usa lang ka page sa Biblia ipasulat sa ila di sila magtan-aw kung kaya ba nilang isulat ang nasulat sa Biblia nganuman kay ang Biblia nasulat ni siya pinaagi sa gahom sa Ginoo diin dunay mga taong balaan ug unya ang Dios balaan ang pulong sa Dios balaan ang gigamit mga balaang tao ug sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo mao nga ang Biblia gitawag og balaang kasulatan sa laktod pagkasulti kun ang tao magsusi diha sa pulong sa Dios kay balaan muabot ang panahon sa iyang kinabuhi nga mahimo siyang balaan. Well, mga kaigsunan, siguro ang mga butang nga atong nahisgutan dinhis kahanginan inyo nang nasabtan kung unsa kaimportante, unsa gyud ka mahinungdanon kining Biblia, nagingon susihan ninyo og basaha gikan sa basahon ni Jehova. Mao ni basahon sa Dios, ipasusi og ipabasa, mabuhay ka higala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ini mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat sa pangutana pod nga atong gitagaan og pagtagad nini nga kabuntagon sa ato nga programa. Okay, ako sa ning lilion makadiyot ang ato nga screen. Okay, si ato nakita din si Dr. Konkon Labitania. So, good morning ni mo, Dok, uban siyang family. Ang iyang mensahe, good morning, Kuya Libby o Kuya John, watching from Santo Rosario with my beautiful wife. Wow, thank you so much, Dok. Naapadegas imuhang panimayron. God bless you and your family. Anya niya po si Malaki Sony Jr. So, niya po'y kamot nga nagpray. Anya niya po si M. John Nailon. Morning ninyo diha tanan. So, good morning dong. Anya niya po si Edwin Notarte. Amin. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Amin. Salamat kaayo sa inyong pagpakiguban. Niya ato ning dalikyatan makadiyot no ang nahidugang nga naglantaw karon niya si brother niya si Dr. Konkon Lobitania nakig-uban nato karon nga buntaga niya ni asad si Michelle Dada Tribunalo ato sa nakita dinhi niya ato pagyong lantaon niya pod si Ariston Bueno. Salamat kaayo. Niya ato pong nakita din si Brother Jerry Nailon. Niya pod si Levi. Thank you kaayo. Niya pod si Nuna Hani Monterde Punay. Ato pong nakita din si Brother Jacob Sumalinog. So, mayong buntag ni Brother Leo.
Oban kang Star in nila ni Brother Nestor dia kanto. So good morning tanan, dias tanan Tagalibuho. Okay, niapod si Brother Ronelo Itang o si Brother John Michael Cinco. So thank you kaayo. Anya moadto na ta sa unahan mahigala. Niya po si Edwin Otarte. Amen. Dalaygon ang Dios. Ato ning tan-awon makadiyot. Niya pa'y mensahe nga atong tan-awon. Kuya Libby, request ko og awit to rescue a sinner like me. Salamat sa pagbasa. God bless. Niya po si Brother Edwin Notarte. Good morning, Brother John o Brother Libby. Naminaw na sadmi. Diri sa balay sa Ormoc City. Salamat kaayos sa pulong si Ginoo. Amin. Niya po si Brother Ronilo Itang, ang iyang tampo sa igsuon nga nangutana ako maka-witness wala may nangabuang nga nagsigi og basa sa Bible og ayaw anang huna-hunaa nga mga negatibo sa pulong si Ginoo mga mabasa sa Bible. God bless kanimo. Okay, salamat sa imong tambag, Brother Ronilo, alang sa ubang mahigalaan nga medyo mahadlok mabasa ang Biblia kay lagi ang mga madungog natong sigilan sa mga karaan makabuang daw. O niya, okay no, thank you kaayo. O niya, ato ning ladtaw ni Asya request si Brother Ronilo Itang awit nga to rescue a sinner. Ato ning tan-awon makadiyot mga higala ang awit nga to rescue the sinner like me. Okay, ato ning sulayan pag tan-aw sa dinhi sa YouTube, no? To rescue. Okay. Ato ning tanawon, okay ni ara ato nakita dinhi. To rescue a sinner like me. Ni ato ning tan-awon ang maong awit. Okay, kadiyot lang ha, atong tanawon. Okay nila, to rescue like me. Okay, ato ning i-play. I don't understand how a God so divine could lower himself to a life such as mine.
Okay, mo ato ta higala sa pagpadayon ato ta sa pagtagad sa pangutanang gipadangat dinhi ang pangutana higala nga ato nga gitagad pagtagad naghiskot may tungod sa pulong sa Ginoo. Matod pa niya nga brad unsa mang relihiyon na ang nagsulat sa Biblia. Unsa man ng libroha ngano nga makabo ang mana kon sigian og basa. Kini ato ng mga nadungog gikan as makaraan god, no? Kay sa unang panahon ng usa ka dakong relihiyon gibawal nila panahon sa dark ages mga higala, gibawal nila ang pagbasa og Biblia. Mo hinungdan nga kadtong mga translator sa Biblia sa una sama lang John Wycliffe sa una uban pa gibayran tuod ang Biblia og mahal pero wa basaha gipangsunog ang Biblia mga higala. O niya bisan tuod kay purpose nila kay puhuon ang Biblia aron di na mukatag sa kalibutan, di mabasa sa mga tao kay dili ipabasa hingdaghan og samot ang Biblia higala kay gisulayan nila pagpuo pagpaundang unta tong Biblia mga kapis Biblia gipansunog puning daghan nga naman kay ang gibayad nga mahal sa Biblia giproduce noon gi-reproduce og sige nag-anam og kadaghan ang circulation sa Biblia kadaghan ni ilang gisulayan sa pagpuo ang Biblia hangtod pa ang magbasa sa Biblia, ang magreproduce Biblia, gipangpatay kadi ipabasa o gihadlok atong makaraan nga makabuang ang Biblia ag basahon. Pero ning daghan ang Biblia mga higala. O niya, dayon, giklaim nila nga sila kuno ang nag-compile sa Biblia. Sila kuno ang nagbuhat sa Biblia. Ang usa kada kumpundok pero daghang miangkon nga sila kuno'y nagbuhat, nag-compile sa Biblia, sila tag-iya, pero mabisto nga di ay mga higala. Matingala mong kag sila tag-iya, sila nagbuhat sa Biblia. Pero ang kalabanang mga pagtulunan sa Biblia, sugo sa Biblia, kasumpaki sa ilang gipangbuhat, ilang gipangtudlo mga higala. So, ang Biblia, og pananglit sila nagbuhat, maura po miunay og atake nila. Nga naman, sa Biblia ang gisulti, ang adlaw pahulay Sabado, pero nagdomingo. Sa Biblia gisulti nga ang baboy di pakaon, pero kusumukaon. Sa Biblia gidili ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, pero nagsimba mga higala. So, ang Biblia, misungag nila kung panangli tinuod mga higala. Pero ang pangutana, kinsa bagyo di ay ang gipilan sa Biblia? Na pulong manis Ginoo ning Biblia. Dili man kay pulong-pulong lang sa ordinaryo nga mga tao mahigala. Iya manis Ginoo. Sa atong mabasa dinhi sa ingon ni San Pablo sa Roma 3 versikulo 2 nag-ingon dinhi ang atong mabasa. Matod pa sa 2 naghisgot dinhi nga sa Roma Kapitulo 3 sa versikulo 2 ingon din nga daghan bisan asa ipaagi una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang mga pulong sa Dios sa wa paninganlig Biblia gitawag dig pulong sa Dios gitawag dig scriptures. Ang atong nabasa dinhi, diin gipiyal ang pulong sa Dios ngadto sa mga Hudiyo. O kining mga magsusulat sa Biblia, kalabanan ani, mga Hudiyo nga mga tao, mga higala. Sila ang gipiyalan sa pagsulat sa Biblia, mga propita, mga manalagna, mao'y na nagsulat niini, pero dili sa ilang kaugalingong pagbuot kini sila mga tao nga gigamit sa Dios
gimandoan sa Dios aron masulat ang iyang mga pulong. Og matingala ka niining 66 ka libros Biblia ngang una ang libros Genesis, ang katapusan pinadayag nga libro sa 1600 katuig nga gidugayon sa pagsulat niini gikan sa sinugdanang libro hangtod sa libro gisulat ni Apostoluhan ang the Book of Revelation, pero wa magkasumpaki ang nakasulat tinigalag naamay ginahuna nimo nakasumpaki sa imo lana o sa atol ng kaugalingong pagsabot, pero ang tinuod wa nagkasumpaki nga naman kinsa man di ay ang nag-compile niining Biblia. Sa 34 versikulo 16 sa libro ni Isaias, ang atong mabasa nga matod pa dinhi. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba og basaha. Ang Biblia gitawag ni basahon ni Hioba, libros Ginoo. Libros Ginoo. Di ni kay ang kunon og sa kapundok, libro nila. Dili libro nis Ginoo. Og kita kay nagtuo man tang tanan og Dios. So kining libros Ginoo muni guide nato nga makatawhan. Ato tanaw sunan niya, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba. Kung sa basahon ni Hioba, gipasabot tato nga mao kini ang Biblia. Pulong sa Ginoo. Ingon ni og basaha ipabasa ang Biblia pero nay pundok nga dili ipabasa ang Biblia. Pero ato nabasa ni susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba. Sa ato siya ang kamatuoran. Basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Ang espiritu sa Dios og ang Holy Spirit mahigala maoy nag-compile kaning word nagtigom, maoy nag-compile sa Biblia higala kining tibuok nga kasulatan, mga kaigalaan. So bisan pamanggani sa atong mabasa sa nakasulat sa libros pinadayag kapitulo 21 bersikulo 5, gisugo si San Juan si Ginoo nga ipasuwat. San Juan na writer, katapusan libros Biblia gani, San Juan nag-ingon din niya atong basa na pinadayag 21:5. Og ang nagalingkod sa trono miingon, tanawa ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulunga kasaligan og matuod. So gisugo si San Juan og ubang mga magsusulat sa Biblia nga consider silang mga propetag, mga balaang tao sa Dios. So ingon niya itong nabasa, isulat mo kay kini kasaligan og tinuod. Mo'y hinungdan nga ni ay Biblia higala, ginasulat kini sa mga magsusulat ni adtong mga balaang tao sa Ginoo. Sama sa bagong tugon, adunay 27 ka libro og ang adunay pinakadaghan og nasuwat nga libro mao si Apostol Pablo. Doon siya 14 ka mga sinulat nga libro mahigala sa Biblia. So kining 66 ka libro nahimo kining usa ka libro mga higala aron kini wala na nagbuwag-buwag, no, kay mga scrolls manggod to ang gisulatan sa una, mga panit sa una kay pangsultan uban gisulat sa mga bika gisulatan sa Biblia, pero usa kini gisulat kini usa ka libro na higala ang 66 ka mga libro. Okay, karon kining Biblia makabuang ba ni? Dili makahimo kining buotan. Ila lang pasiatab nga makabuang kay ang taong musunod ani di naman musunod sa ilang gitudlo sa ilang relihiyon nga kasumpati sa Biblia. Munang dili ipabasa kay mubasa ka ani di naman ka musunod sa ilang gitudlo nga supak sa Biblia. Di naman ka magsimbag mga rebulto. Bantay naman kas na po kasugo, bantay naman kas tinod igpapahulay, bantay naman kas uban pang gisugos Ginoo. Kung sundo nimo ang Biblia manghigala. Mao na nga aron ang mga tao mahadlok kung basa Biblia, hadlokon nga ay magbasa na, makabuang na, makayabag na.
ang mga leader lang sa simbahan maoy may katungod sa pag-interpret sa Biblia, wa may katungod. Ano ba tayo huna-huna kitang mga ordinaryong mga tao? Gibinisaya gani, gihatag, gi-translate kini sa atong kaugalingong pinulungan para nga kitang tanan makasabot mga higala o niya wala noon tay authority sa pagtan-aw, pagbasa sa Biblia nga masabot naman nato sa atong kaugalingong masunutihan. Tanaw na to ang atong mabasa sa mga nakasulat sa Biblia. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Pinadiyag 22 versikulo 7, mao ni atong mabasa mahigala. Atong tanawon ha, ang Ginoo hapit na ra bang mabalik. 22:7 dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios mao ni nakasulat, paminawon ninyo. Niingon si Jesus, hapit na ako moabot. Hapit na ang niingon si Jesus gyud. Hapit na gyud siya mabalik ning kalibutan na. Unsa may gisulti sunahan? Bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat ni ining libro ha. Sa Biblia. Hapit na siya mabalik o niya sa iyang pagbalik ng kalibutan na kinsa ko ni bulahan ang mga tao o mag-ingon na kana relihiyon na. May mo ingon ko da kining amo reliyon mo ni sigurong maluwas, pero ang ingon sa Biblia bulahan ang mga tao kinsa ning tawhana nagtuman sa giingon ni ining libro ha, ni ining balaang kasulatan. Manang alang sa ato mga tigpaminaw maunsa man tay rasas mga tao karon, kitang tanan adunay paglaom sa kaluwasan sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Unsa itong paglaom? Pagbalik ni Kristo, unsa itong buhaton? Atong buhaton higala magtuon tas Biblia, magbasa tas Biblia ug sundo nato ang pulong sa Ginoo kay nag-ingon si Ginoo Sus, hapit na gid siya mabalik ug nag-ingon siya, bulahan ang tao nga nagtuman sa gipang-ingon nga nakasulat ni ining libro ha. Busa ang basihanan sa tong kaluwasan mao ang balaan na kasulatan. Dinhi sukdon ang atong pundok kung tinuod ba ning pundok kag dili ba, kay tinuod gani na nga pundok nagpasabot nga nagtudlo na sa pagtulon-an sa Biblia, pero nasupak gani ang atong pundok sa gitudlo sa Biblia dili na mo tinuod nga yas Ginoo. So daghang kay salamat sa inyong pagpakigtubay sa ato nga programa. O niya atong basahon okay, ato ni Lilion Makadiyot niya si Helen Byron. Good morning from Liti. Salamat kay Sister Helen. Anya wa naman tayo mahigala miabot man ang kinutuban sa ato nga programa. So sadi pa nato tapuson ni ang atong theme song, atong pamationg higala. Atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Magampo kita mga higala, silimbahon og dalaygon ka nga Dios, padalangini ang tanan nagapatalinghob karon sa imong pulong, giyahi sila Ginoo, tagaigug